Grabe no. Grabe ka maayo sa Ginoo sa tong matag usa ka kinabuhi. Tiyaw mo na iyang gisacrifice ang iyang kinabuhi para lang makabaton kag kaluwasan. Iyang gisacrifice iyang kinabuhi para makita nimo ang iyang gibuhat nga manindot nganhi sa kalibutan. Tas usahay, di lang gid usahay, makuha pa nato ang baliwalaon ang iyang gipangbuhat nga kaayo sa ato. Grabe no, kung kita ang nasa sitwasyon ni God. Grabe gid kasakit. Unang igsoon, pasalamat kay si God mahigugmaon. Si God papasayloon mo nang igsoon. Dili na to abusaran ang kaayo sa Ginoo, kay basin biyag pagbalik niya otro ngani sa kalibutan. Magmahay ka tungod kay gibaliwala nimo ang kaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi mo na igsoon, mintras dili pa ulahi ang tanan. Dapat magbaton kag realization kung unsa ang gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi, unsa ang gibuhat sa Ginoo sa atong matag usa ka kinabuhi, unsa iyang gibuhat nga revelation sa atong kinabuhi mo na igsoon. Ayaw gyud baliwala ang gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Manang una makadaghan kung unsay gibuhat ni Lord sa tuang tanan ha. God bless. Love ka ni Lord.